Asa man ko makakita diri karintahan og sakyanan sa tago mo eh. Kanang barato lang akong gusto ba. Pastor! Uy, boy. Huwag service mo boy oy. Sige mo, magbagot po, Pastor. Uy, kay Boka, asa ka makarentalog sa kinan nga barato? I-click ni nga Facebook page, Pastor. Nadihat tala ng barato, tapos gwapo kayo ng mga sakyanan. Amo ba? Natuon ako na boy. Salamat kasi mong pagtukan ha. Ato na nito ako! Sige. Okay ka! Ay mao diligi yung biboy na Merurume karental. Wapo mo pud nila mga sakyanan rin no. Lata Lata Power. This is DMC. Oh, Dasmag daw yun yung trabaho sa Merurume rental eh. Merurume rental car gani. Unsa may ipabot niyo? Renta na.